Hallelujah. Wikain mo, buo nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah. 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 Ang Ginoo mana kaninyo kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo ning Domingoha sumala ni San Marcos. Unya miadto sa Jesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao ug gitigom niya ang napulog duha ka tinunan ug gipadala sa tinagurha. Unya iyang gihatagan sila sa gahom sa paghingilin sa mga yawa. O giingnan sila, ayaw kamo pagdalag pagkaon, ni puntil, ni kwarta, ubisan unsa, gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas kamo, apan ayaw pagdalaglaing bisti, gawas sa inyong gisulob. Miingon usab siya kanila, sa inyong pag-abot sa lungsod, adto sa kasabalay sa nagdapit kaninyo. Ug ayaw balhin sa laing balay, hangtod mubiya kamo niyanang lungsura. Kung mahiadto kamo sa usa ka dapit, diin ang mga tao dili mudawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai kanang dapita ug taktaka ang abog sa inyong tiil. Pasidaan kini alang kanila. Busa ng lakaw sila ug nagwali nga ang mga tao kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala. Ilang gihinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasan nilag lana o giayo ang daghang mga masakiton. Ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Mayong hapon kanatong tanan. Mayong hapon sa atong talahurong mayor. Ug sa atong mga kaubanan nga mga pangulo sa atong lungsod. Mga magtiayon, mga ginikanan, kitang tanan nga niya karon dinhi nga nagsaulog sa jubileo alang sa mga magtiayon. Mga igsoon, duha ra gyud kadapit ang dali ra gyud kaayo natong adtuan. Duha ka dapit nga diin welcome kayo kita. Unang dapit mao ang dapit sa gitawag og impyerno. Ang ikaduhang dapit mao ang dapit nga gitawag og langit. Kining duha ka dapit welcome kayo ang tao nga muadto nining mga lugara. Sayon og dili lisod ang primero. Way kinahanglan nga pangitaon mo ang mga balaod o mga gikinahanglan aron pag-adto didto sa dapit nga ginganlag impyerno. Na sa atong palibot, naa sa atong panimay, naa sa atong katilingban, ang mga pamaagi aron madali ang atong pag-adto. Matod pa ni Jesus, daghan kay musubay nining dalana. Walay problema, kay luag hapsay ang daan paingon sa kaparutan.
Apan ang primero, lisod ang pag-adto sa maong dapit. Ug inig-abot nimo sa lugar, lisod pagyud ang agianan, agipot, unya gamay pagyud kaayo ang pultahan. Mangita kita daghan kaayong pamaagi aron kita makaabot didto, apan di ta makakita. Dunay mga sugyot sa mga espiritual nga mga tao, apan lisod sundon. Karong adlaw ang atong Ginoo naghatag kanatog dalan, pamaagi, guidelines, balaod aron makaabot kita sa dapit nga atong gitinguha. Busa gitawag niya ang 12 niya ka mga tinun-an. Ang iyang unang misyonero sa kalibutan. Gipadala niya tinagurha uban sa iyang mga pahimangno. Ang iyang pahimangno mao kini ang pamaagi, lagda, direksyon sa dalan nga atong pag-aadtuan nga mao ang dapit sa himaya uban sa Dios. Unang lagda, giingnan niya ang iya mga tinun-an, ayaw kamo pagdalag pagkaon, ayaw kamo pagdalag bisti, ayaw kamo pagdalag kwarta, pagdalahinoon kamo og sungkod. Nganong sungkod man? May malanas mga piang. Piang nga sama nako ba nga gi-arthritis. Nganong sungkod man gyud? Di matulo na ang atong tiil. Dili ta padadon og bisan unsa og laing mga butang, gawas lamang sa sungkod. The first instruction sa Ginoo mao ang sungkod. Naibaw na siyang daan nga ang pagalaktan sa iyang mga tinun-an dili hapsay ang tanan. Dunay lisod, dunay sayon, dunay tungason. And to keep the balance sa lawas, use the stick. Kung wa kay magunitan. Diba? Mangandoy magyutag na atay makuptan. Usahay gani ang ato mga apo mo atong himong sungkod. It's nice to have something to hold on, to keep us in balance. Mga igsoon, dili lang ni instruction sa Ginoo ngadto sa iyang mga missionaries. It is an instruction in our daily life na usahay makalimot kita pagbalanse sa atong kaugalingon tungod sa mga problema, tungod sa mga kaguol, tungod sa mga pagsulay nga atong nahiaguman. Makaot ang dili makatul. Mutuo usahay ang atong sipon, bisan wa kita sipuna. Mutuo ang atong luha, bisan dili kita kahilakon. Usahay makabasol tas Ginoo. Makaingon kita nganong ako man, nganong dili sila man. Usahay dili kita makasabot sa plano sa Diyos sa atong kinabuhi. Makamahay kita. Makaingon kita may pagwa ko magminyo.
Kaniadto haruhay unta ako. So, murag ang atong balansi sa atong kaugalingon daw tagilid kita. Dili maayo ang atong balansi. Unsa may angay natong kuptan? Sungkod? Yes, sungkod. Pero dili ang maong sungkod nga kahoy, kundili ang sungkod sa kaluoy sa Dios. The providence of God. Naway imong lain nga saligan, kundili ang kaluoy sa Dios. Meaning kinabuhiya, gikinahanglan nato ang pagsalig sa Ginoo. Naay ginaingon sa in English, nothing happens without a reason. Everything happens for a reason. Walay butang nga nahitabo sa atong kinabuhi ug sa atong palibot nga way hinungdan. Ang tanan gimbutan sa Dios. Tulo ka buok kabubuton sa Dios. Una, gitawag kinig permissive will of God. Gitugutan sa Dios. Ikaduha, dunay gitawag natog corrective will of God. Nga mga panghitabo sa atong kinabuhi, makapahigmata ka na to. Mao bitaw padadaan ka usahay sakit. Padadaan ka usahay og dili maagwanta. Usahay makaingon kita nga I give up. Di na ko kagwanta Ginoo. Musurinder na ko. Tama na. Wa ka kaibaw. Kadto di ay pag-correct kadto kanimo. Ikatulo, kanang gitawag sa Ginoo og affirmative will. Affirmative will. So permissive will, ikaduha, corrective will, o permissive will. Everything is being approved by God. Kinahanglan lamang kita open enough nga musalig sa Dios kay dili gayud kita pasagdan nga diin mapildi ang atong kinabuhi samtang nagpanaw pa kita padung kaniya. Everything has a reason. Everything. Nothing happens by accident. Ayaw pag-ingon nga kining akong kapikas sulagma ni. Ayaw pag-ingon niya na. Maingon ka sa imong kapikas, oy, iuli ti ka sa imong ginikanan, nasayop ko pagpakigminyo nimo. Dili unta angay ikaw, kung dili kadtong usa. Dili ka makaingon niya na. Everything has a reason. Nothing happens by accident. Ang tanan, gipahiluna na sa Dios sa matag kinabuhi dinhi sa kalibutan. Matud pa niya, way buhok nga dili niya maihap. Ug way buhok nga mga tagak sa yuta nga wala pagbuti sa Dios. Busa, ang tanan nga mga panghitabo sa atong kinabuhi is being controlled by God. Unsay angay natong buhaton aron dili kita ma-off balance, kinahanglan nga atong saligan ang Dios sa atong kinabuhi. Musalig kita kay tungod nga na iya kining pagbuot ang tanan. God's providence kaluoy sa Ginoo. Dili ta ka question sa iyahang kabubuton. Ikaduha,
nga instruction niya sa iya mga tinunan sa dili pa sila mupanaw for a missionary work. Gipadala sila tinagurha. Nganong tinagurha man yun, nganong dili man binagsa. Makahimo sila og daghang trabaho kung binagsa. Di ba usahay ganahan man ta nga mag-inusara? Mas dako man ang atong mabuhat kung mag-inusara kita. Hinumdumi nga pinaagi sa imong kauban, imong makabot ang suporta sa usag-usa. Ang panag-uban sa duha nagpasabot that you need the support of the other. Matod pa ni John Donne, no man is an island. No man stands alone. Diba? Kada usa ka nato, we need the support of one another in order to develop maturity, in order to develop good fruits sa atong kinabuhi. Niingon ang Diyos paglalang sa kalibutan ug sa tao. Humaniya gibuhat si Adan, niingon siya, dili maayo nga mag-inusara ang tao. Kay si Adan magulanon, dili mapahimutang kay siya nag-inusara. Busa gibuhat sa Dios ug kinsaman ang unang babay, dili aron yatakan, dili aron kulatahon, kundili gikuha mismo sa gusok ni Adan samtang nahinanok siya. Mao bitaw do natay lalaki, do natay usa ka gusok nga missing. Ug magpa-X-ray ka, makita nimo ang gitawag na tog floating rib. Naa sa babay ang usa ka gusok. Ambot ug hangin ang akong gusok paingon. Klaro kay nang tapad nimo nga mao'y nakapanag-iya sa imong gusok. Ang gusok duol sa dughan sa kasing-kasing sa lalaki nga angay panggaon ug mahalon. Mao bitaw ang kalipay sa usa ka tawo na sa iyang partner. Kami wa mami mag-inusara nga pari. We live in a community. Kita dinhi sa atong simbahan, wala kita magsimba nga kitara. Tanawa ng uban, dunay gitawag nila BFF, best friend forever. Nga naman, we need to choose someone, somebody, nga imong kaablihan sa imong gibati, nga nasayod ka, nga mo support kanimo, unsay dangatan ninyong duha. Mauna, we need each other. We need each other. Mao bitaw, Jesus sent the disciples 2 by 2 to support, to give support for one another. Muna nga sa magtiayon, ang pagkamaiyayahon, selfish, ang pagtanaw sa iyang kaugalingong kaayuhan should not happen at all. Nga naman, tungod kay it defeats the purpose of God. Unsaon man pag-support sa usa-usa, kung ma-feel nimo that you are isolating each other. Naay mga blessings panimay, Father Alvin, bendisyon ni ragawod among balay.
O sige, asa man na inyong altar, muadto ko. Inigtanaw na ko, inigbless na ko. Naunsa ba? Kinsa may tagiyan ng kwartuha? Sa akong asawa, padre. Kining kwartuha? Ako. Kung anong nagbuwag man mo? Taas ng istorya. Dili unta kini mahitabo. Kung nakasabot pa sila, unsay katuyuan sa Dios nga gipadala kita in life, in our journey towards God by twos. Tinagura. Mo nang magtiayon, duhato na sila physically, but in spirit, usara unta na. Ngano bang naunsa naman? Nga sa kadugay sa ilang panagtipon, dili naman na sila managhiusa. Nagbuwag naman na. So there must be something wrong nga nabuhat nilang duha. Mo na mga igsoon, gituyo na sa Ginoo nga kinahanglan sa atong pagpadong dito sa dalan paingon sa langit, we journey together as community, as partners in life. Ikatulo, giingnan niya ang iya mga tinunan, kung dunay dili mamati ninyo, taktaka ang abog. Pasidaan. Kabantay mo ang aircon. Ang aircon, mo funksiona kung way abog. Duna ganinay abog, puno ganina sa abog ang aircon. Ang mugawas niya na ice. Ang buga na sa hangin, dili na bugnaw, kundili init. Mahibong ka, nganong natug ka, nga mamaypay ka naman. Nag-on man ang aircon, kabantay ka ng electric fan, kana, tanawa, kung sa'y buga na, init na, ngano man, nabulit naman na sa abog. So that is only the application of it. But the truth is, ang abog will immobilize us. Ang message ni Kristo, ayaw ka discourage if you face failure in your life journey. Nahibaw ko, daghan kitag mga failures sa kinabuhi. Daghan tag sayop, daghan tag apan, daghan tag mga kahuyangan. Do not be discouraged. Kay why misyonero nga 100% successful? Kitang tanan, we are prone to failures. Apan gikinahanglan nga taktako nato ang abog nga mo'y nipilit sa atong kalag. Taktako nato ang abog nga mo'y nipilit sa inyong panagtiayon nga tungod niya na bugnaw pa sa simod sa iro ang inyong mga pagbati karon sa usat-usat. Mo bitaw pila ra bay ni Renyo? Nga mo Renyo man ko. Murinyo ko kana akong kapikas no demonyo now. Dili ko murinyo. Ngano man kay wa man amo makita ang bili sa among kaminyoon. Wa man amo makita ang daghan di ay kaayong abog nga nipilit nga angay taktakon. Unsaon na mo pag-renew? Mao ni ang maka-immobilize nimo. Mao ni ang maka-paralyze nimo. Mao bitaw niingon si Jesus every time nga mahadlok ang tao. Si Maria iyang giingnan, ayaw kahadlok. Ang iyang mga tinunan nga nakasugakod ug dagko kay balod sa kinabuhi, ayaw kamo kahadlok. Fear is number 1 nga makapa-immobilize nato. Mga magtiayon, mahadlok kamo nga mapudayon. Mahadlok kamo nga maghiskot. Unsa may abog na mo, isip magtiayon sa kinabuhi. Pamalandungin ninyo pagayo kini mga butanga because we are journeying ngadto sa langit or sa impyerno. Talk to each other. Kay kamo partner man mo, talk to each other.
I don't have my best friend except you. Ayaw paghimog best friend sa gawas. Ang imong partner, kapikas, mo imong best friend who will pray for you, talk to you, and understand you. Siya mao ang imong best friend. Don't look for another best friend. Tungod kay gusto sa Diyos nga kamong duha inyong madiskubrihan ang iyahang providence diya sa inyong panagtipon. Busa, swerte ka mo, kay nanumpa ka mo karong adlaw pag-utro sa inyong panagtiayon, kay daghan, kay tag-abog, na angay natong taktakon. And you have to start all over again. Back to zero. Tanawa ninyo, ang gisulti sa Ginoo, nagmasaligon ba ako sa imong kabubuton o Diyos? Ikaw ba ang among sungkod? Umisalig kami sa among kaadunahan, sa among sitwasyon, sa among kahimtang, sa among pamilya. Ikaduha, ikaw ba gayud ang tinuod na kong kauban? Kinsa man ang imuhang best friend nga mao imong hatag kanimo sa imong suporta nga gikinahanglan sa imong pagtubo sa kinabuhi. Ikatulo, unsa man ang mga abog nga mao'y nagpugong kanato sa pag-uswag sa atong panaw ngadto sa Ginoo ug sa kaayuhan sa atong banay. Kining tulo, remember this always, mao kini ang guidelines paingon sa langit. Kung mupili ka sa impyerno, why guidelines? Muingon si Satanas, welcome ka mo dire. Why balao dire sa akong gingharian? You are easy to come. Pero we will regret later on. So kining mga butanga, gisulti ka nato sa Diyos nga atong pamalandungan pag-ayo, samtang ipadayo nato ang atong panaw paingon kaniya. Gidapit ko ang mga magtiayon nga musubli sila panaad sa kinabuhi minyo, nga mubarog, mutindog,